Arimang. Are. Diba, magiging ko ni mo ang banga, dako kasugan, magiging dako kaglawas. Isultanan, magisulduan tang boss, mangyaw dili tamo trabaho, patay ta, kanapaan tang boss. Football ta, wala trabaho. Mo na mga magamit giga na ko ron, ha? Oh, alsa tagbasa. Oh, ana gamitan imong naong. Naong ate imong lawas. Naong naman. Okay, mo ni sa mga ambas atong uton mang. Unya, kay baom gid ko na gaar naman na. Kaya siguro duha sa ako siguro. No. Saan gamit ani imong lawas, kadako na lawas nimo? Ha? Oh, magkuha ka balaka na imong lawas, dako yung lawas, pero batil kag naong. Okay na. Ano bang, okay bang? Yawa, ako man naman nagipalsa naman eh, no? Ikaw may malsan eh! Ayaw, mang, ikaw may malsan eh, mang, ikaw eh! Arimang! Ay, yawa ni nga mga, ako man ipalsahon eh, no? Inahak, no? Ako may palsa ni Bas, no? Nataya marua mga! Mang! Ikaw si Elsa, Mang! Ha? Sama ka nga, din ka mga... Ako yung leader, eh. Kaya ikaw sugoon. Ha? Oh! Ayaw! Dire, di mo! Ha? Sus, kadako na maglawas. Ikaw yung Elsa, oy! Dako na kaglawas. Mahadlok ka may itong? Ay, sus ko, mga. Uy, ay kahadlok, hindi na magkagwapo, mati niya kagawang. Magamit talaga na. Ha? Hadlok ka may itong, ay. Ay. Ahak niya mga, marua mga, ay. Hindi naman masugo mga. Ataya mga. Lah, nanawag na boss. Patay. Lo boss. Apa daw nakadiri boss? Ah sige boss. Sige boss. Oh, sige boss. Patay pa daw mas boss dire. Yawa na nawag na boss. Bang. As boss bang. Ha? Ari bang, duha na to, duha. Ay, ako rin butan rin grupo ha. Ako lang sabi. Gimang, utang ko rin mga. Ay, kadoon naman ito sa busan mga niya. Masinyag mabtan na ba? Masan na rin, para mahurot na na. Ang haking mga ay. Ako ang team leader niya. Ako may subuang nun. Ilang? Ako rin siya, butan yung grupo ha. Photo lang ko ni. Kumayra ni. Moments later. Mano natin nga trabaho nila tingali. Bang, okay ko ha. Sige, ako lihakot na kaya nalasurus busi ko rin. Kadawon ito diri. Ha? Sampot sa rin kumangasat. Buy, Bang! Buy ba? Ano magkalusan eh? Buy ba? Oh no! Bang, buy, masa mga murang kita kabat. Uy, asa mga kali? Sa man ang amang naman ni gipahakot diri noon. Ha? Kaya nagakot sa? Kamay mo kaban. Boss! Kaya po, boss. Ano? Kanira man yung ipatrabaho nga. Boss ay. Kadaghan nyo ganiya. Ako nag-akot na, boss. Ikaw nagakot nga nakita ko siya yung nagpasan. Asa mo diri? Ako lang sana, boss. Amang pa inyo lagi daog-daog diri. Ako lang sana, boss. Haman na itong mga kauban niyo uban rin eh. Okay, nanguli, boss. Muna natuog siguro ito, boss ba? Muyate mo nga sakto mo sweldo. Oo. Tingwa mo ligoy mo. Boss ay. Hugaw hindi na kung boss. Ako lang sana, boss. Ay pangilad kay nakita ko sakto na ko nga. Mao rin ang trabaho no nagpasan. Boss ay, ako lang sana, boss ay. Mo muna nga. Ay, man, butang, man. Ako lang sana, man. Malagi. Ano pag tinapulan re kay sakto mo sweldo. Maruwa sa mga mangay.
Oh. Marang mga. Snack ka, uman. Snack. Oh. Oy, Ariel. Boss. Ariel. Boss. Di ba daghan man kay mo ganiya? Kano Oo, lagi, boss. nagkanta na ko dire? Kamu na lang duha nagtrabaho. Aw, kanira din nagtrabaho. Ikaw lang sunod-sunod ra man ka. Oh, wala boss, ikaw boss kanang ang uban nga ang gikuha nimo boss nga assistant boss. Nagkuha man pud boss og kanang assistant boss. Kanya nagkuha sa og team leader boss. What? Pero boss kami ang duha sa amang boss, ang nagtrabaho boss. Pero boss, kaning amang nga boss. Di ogro na ako dito boss. Ako naghakot dito na boss. Bugoy ni amang nga boss, bugoy. Oo. Oh, muyate mo, Ako muyate mo. naghakot na boss oy. Pangita ang imong mga kauban, patapukan rin balik kay mitingo na sa damo. Yate mo na. Na. Sige boss. Ako sa Pagdaw. boss, bitaw sa ko boss. Pagdali. Lipay bigay ko nga nahimo ko team leader ako na may nasugama kanina noon. Ahak nga kaubanan ako eh. Asa ka to sila no? Nunahan siguro. Oh! Di arah na yung mga buang di eh. Hoy! Wala mo ka sa... What's up mga kahit? Shout out TV sa among viewer ron dara sa Luyo, tanawan niyo. Mao din ni ang Mount Bairan Peak. Oh, kung kisa tong ganahan mo laag mo dire. Way pulta oh, tanawa. Tagin guys. Oh, makita kayo. Makita ang South China Sea. Oh, dire. Syudad mga kahit, syudad. Oh, karon ni mga kahit dali may shout out no. Shout out tayo ni XXL Gia. From kuha ni siya di kanang basta shout out mo idol. Oh, shout out tayo ni kuha ni Risa Bunganoy, shout out. Oh, shout out sa ni kuha ni Ernesto Patiga. Shout out. Shout out ko ni Vince Pok og ni Marcans og Clark og ni RR family og Pari family og Sarah Anastasia. Shout out. Og shout out pod ko ni Nini nga anak ni Ingo ni. Shout out Nini. Shout out gani. Shout out inyong tanan. Salamat sa pagsuporta sa pagtanaw sa among mga video mga kahit. Ay, shout out din ko ni Kuan ni Cake sit up. Miss Lani Bacalso Day from San Fernando, Cebu. Shout out. Shout out Timmy. Shout out sa din ni kuha ni Jorinda Dablo from Ganas. Shout out. Pamilya ni Mark Jewel Bunganoy. Shout out niyo da, shout out. Salamat sa tanan nga ni suporta nga nakaabot mi og 1K subscriber. Salamat kayo mga kahit sa inyong mga suporta, sa inyong mga walang sawang suporta sa mga Bairan Podcadas. Thank you. Ay, shout out din ni Miss Crislin day, Crislin. Shout out. Tuyan. Shout out. Tuyan aga. Og shout out po ko sa katong tanang nakalimtan nga sa shout out na mo pero nakalimtan man shout out na lang ninyong tanan sa nagtanaw sa among video karon. Di na lang mo sa usahan kay nandugay. Daghan na kayo mo, daghan na kayo. Ay, shout out day. Excited na ako kisa. Raquel. Og katong karon pa nakakita sa mong YouTube channel o karon pa nakakita sa mga video, please click the subscribe button and click nyo na rin pati ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming video. Tama.